The Word of God is alive and powerful, sharper than any two-edged sword, piercing even to the dividing asunder of the soul and spirit, and of the joints and the marrow, and is a critic of the thoughts and intents of the heart. All Scripture is God-breathed and is profitable for doctrine, for reproof, for correction, for instruction in righteousness, that the man of God might be mature, thoroughly furnished unto all good works. Study to show thyself approved unto God, a workman that needeth not to be ashamed, rightly dividing the word of truth. Romans 8:38, for I am persuaded that neither death, nor life, nor angels, nor principalities, nor powers, nor things present, nor things to come. Verse 39, nor height, nor depth, nor any other creature shall be able to separate us from the love of God, which is in Christ Jesus our Lord. Philippians 3:14, I press toward a mark for the prize of the high calling of God in Christ Jesus. Colossians 3:1, if then you were raised with Christ, seek those things which are above, where Christ is, sitting at the right hand of God. Verse 2, set your mind on things above, not on things on the earth. Romans 3:21, but now the righteousness of God without the law is manifested, being witnessed by the law and the prophets. 22, even the righteousness of God which is by faith of Jesus Christ unto all and upon all them that believe, for there is no difference. Verse 23, for all have sinned and come short of the glory of God. 1 Peter 1:16, be ye holy, for I am holy. Sa dili pa kita magapadayon, ini nga itong pagabuhaton nga pagtuon sa pulong sa Diyos ng adlaw, let us examine our conscience, kung na pa ba kita mga sala nga itong gitinir sa itong kalag, kung dili na ito kiniisugid, di na ito hanganlan nga ito sa tubangan sa Diyos nga mahanden, kini mahimong babag. It becomes a barrier to our study of the Word of God. In fact, God, the Holy Spirit, who is a teacher of truth, dili siya makatudlo sa kamatuoran gani kanato kung ana ay nagababag, nagaluop nga mga sala. Busa, let us use now the principle of 1 John 1:9, the recovery technique or the rebound technique. Nga nagaingon sa in English, if we confess our sins, God is faithful and just to forgive us our sins and to cleanse us from all unrighteousness. Nawalan kanimo higala nga wala pa'y Kristo des imong kinabuhi. Giagda ka sa paggamit niya ng imong free will, ang imong kabubuton sa paghimong sa labing manungdanong desisyon nga imong mabuhat sa tibuok mong kinabuhi. The decision to believe in the Lord Jesus Christ as your Lord and Savior. Acts 16:31 nagaingon, tumuo ka kang Ginoong Hesus ug ikaw maluwas. Busa karon sa hilom mangandam tas tong kaugalingon. Let us pray. Ama namo nga langit no, nagapasalamat kami kanimo niining lain sa nga adlaw nga imong gipadangat kanamo. Buhi pa kami sa mong lawas. Ang tanan gumikan lamang sa imong kaluoy, sa imong gugma, sa imong kortesiya ug sa imong grasya. Dili kami takos gani mabuhi pa. Apan ikaw naga tuman magyud sa imong saad nga imo kaming agakon diha pinagi sa imong mga pulong. Kung nining adlaw
nagapasalamat kami kanimo. Nini nga mo Bible study pinaagi sa YouTube ubos sa Vic Balbido Evangelistic Ministry kining tanan. Among ipasalamatan sa ngalan ni Ginoong Hesukristo among manluluwas. Amen. Maayong adlaw sa tanan nato mga higala, mga subscribers ug atong mga igsoon diha ni Kristo. Welcome na usab ning atong pagtuon sa pulong sa Dios ning adlaw. Niya pagkita magadupot ning atong tun-anan nga giuluhan og the real meaning of life, ang matuod yung kahulugan sa kinabuhi. O karon nakasuod naman kita niining plano sa Dios, human kita mudawat o mugamit sa atong kabubuton sa pagtuo kang Ginoong Hesukristo ang atong manuluwas. Then mao man kanang unag yung lakang naghisgot kita, nagtuon kita, di padugay bahin sa matuod sa nga mga yawi alang sa kalampusan sa kinabuhi. Kung ato manggi hisgutan nga dili magsilbi ang mga secular books nga gisugyot sa mga magsusuwat ni How to Win Friends and Influence People, usa kuno hay kana kalaka nga magmalampuson kasi mo kinabuhi. Dili. That is just the human viewpoint nga sukwahi sa atong baruganan ingon nga mga Kristohanon. Kaya ang una gyud nga matuod nga yawi sa kalampusan sa kinabuhi mao ang atong pagpaluwas kanang pinaagi lamang sa pagtuo lamang kang Kristo lamang. Faith alone in Christ alone. Acts 16:31. Human nato dawatas Ginoong Kristo nahimo kitang mga anak sa Dios o gawas pa niya na kita nangatao na pag-usab, kita gibalaan na, kita na dugtong nahiusak ng Ginoong Hesukristo, kita gisuluban sa pagkamatarong sa Dios, kita gisuwat na ang atungan dito sa Lamb's Book of Eternal Life ug dili na kana mapa ug kana kalifikar na kanato nga magapuyo na kita uban sa Dios dito sa eternidad sa langit. So those are the things that we benefited out of that simple decision, believing in the finished work of salvation ni Ginoong Hesukristo dito sa cross. Ug kita nagasod na nining maong plano. Mao nga kita nagatuon na nining mga punto sa doktrina bahin sa matuod nga kahulugan sa kinabuhi. So karon nakasuod na kita nining matuod nga kahulugan sa kinabuhi og sa atong gihisgutan usab sa makanunay, makadaghan nga dunay mga lakang atong pagasundon samtang kita nagatuman nining atong spiritual momentum on a daily basis. There are steps that we have to make in order to make our Bible study worthwhile, magmalampuson o mabungahon. Ang una gyud ni mao nga kita magbaton gihapon sa atong pagkamapaubsanon. Magpaubos kita sa awtoridad sa Dios ug sa iyang pulong, and then we should maintain that open-minded kita, bukas ang atong pangisip, panghuna-huna, aron ang Espiritu Santo magatudlo kanato sa iyang kamatuoran. And then we need concentration sa atong pagtuon sa pulong sa Dios. Concentrate on the message, not on the messenger. Not necessarily. Dili kinahanglan nga mututo ka sa mensahero, kundi limang mensahe. That's the issue. And then gawas pa niya na atong kanang hikling una o atong wahing lang una, mao ba ni Bisaya, ato ibilin ba, ingnon lang nato, ibilin nato ang mga tawhanong mga pangunahuna, human viewpoint, thinking, mga suliran ba, mga
pag-antos ba sa kinabuhi, leave them outside. Kay kung kita magasunod nining maong mga lakang, kay mao man kini atong sundon yun, then God the Holy Spirit will take control of our mind. Atong timanan usab nga ang Dios is no respecter of age, person, profession, or status in life. So, of course, kuning pagpahinumdum kanimo, aron din na gyud nimo makalimtan nga in our Bible study, adlaw-adlaw nga pagtuon sa pulong sa Dios, things are required to be able to derive maximum wisdom sa gikan sa pulong sa Dios. Una niini, freedom from personal sins. Mao na nga sa di pa ta magsugod, gikinahanglan tong paggamit sa 1 Juan 1:9 nga mao ang pagpasiuli ngadto sa Dios. Nga kita makapasiguli sa atong pagkibitay sa Dios o ang atong pagpapuno sa Espiritu Santo. That's freedom from personal sins. And then concentration. Kung gibalik na po yung concentration, tutok yun. Ipunting ang imong kanang tagad. And then grace orientation, humility, and then we should consider kining atong gibuhat karon ini gayon na gyud. This Bible study period kini usa ka pagsimba. Kay kung kita magatungod sa pulong sa Dios, kita nagahatag magbili. We are giving worth sa pulong sa Dios. Kay mo na nga they are very important as far as our daily Bible study is concerned. Okay? So much with that anyway. Padayon kita karon sa atong pagtuon niining atong tunanan giuluhan og the real meaning of life. Now, unas tanan, our Christian life cannot move on dili kita maka-advance an inch apart from what we are doing, apart from learning Bible doctrine. Kaya ang pulong sa Dios nagapadayag man sa mga mabulukon o treasures treasures of God's plan alang kanato. And as we advance, gikan sa atong pagka masuso ngadto nas pagkahingkod o hangtod makabot na tong spiritual ng paghamtong, spiritual maturity, only then can we begin sa pagtuman sa protocol nga plano sa Dios. Dili kita makatuman sa protocol nga plano sa Dios kung wa kita pagsibog sa atong Kristiyanong pagkinabuhi. So sabtag yun na. So niyaman kita sa phase 2 sa plano sa Dios. Phase 2 is what we have to focus right now at this point in time. Grow in grace. 2 Peter 3:18. So you see, atong ibalik na po ni. Aron hangtod nga di nagyod na nimo kanang mawa sa imong galamhan imong panimuot. It should sink in na pagkakaroon. Kung mahimo na kanang second nature sa imong kinabuhi. Now, timan nga kini atong gibuhat, this is a preparation for eternity. Kay kita mga lungsurano naman sa langit, nambut pasabot mga tagalangit naman kita. Wa man na ipagpahambog kay mao man na ang atong gibarugan diha sa pulong sa Dios, mao man ipasalig, garantisado ang saad o pasalig sa Dios nga kita human mo dawat ni Ginoong Kristo, kita nabalhin ang atong panahon gikan dinhi sa time to eternity. You see, that's why as believers we are now expected to live a life in the light of eternity. You see, so man ang phase 2 kita karon nga focus og ato sang timanan nga kita nagaandam ato sa atong kaugalingon. Now, when we depart from this world, inigbiya na ito yung kalibutan we're going to face God. 2 Corinthians 5:8. Matubang mga kita sa
atong magbubuhat. Now, so when we get to heaven, we will be there with our resurrection body, minus our old nature. So, mo ni ang phase 3 sa plano sa Diyos, believer in eternity. Now, believer in eternity means when we get to heaven, we're going to see and come face to face with our Lord Jesus Christ, with His resurrection body, and we with our resurrection body also. Now, dito sa langit, we're going to know each other. Tinood, mag-ilanay man ta. So, okay, naipunto nga itong dadon diha kanimo, kining bahin ni ining kay daghan man gyud kanato nga wa pa kaayo maka tugkad gyud ni ining bahin ining the only way to heaven. Okay, no, labi na mga bag-o nga maupay pagsugod ni ining atong Bible study, paminaw gyud maayo nini kay this has something to do with salvation gyapon. Now, usa lang bugtong paagi sa pagkailangit human kita mamatay. Okay? Mamatay sa itong lawas. The only way to heaven. So, mungutana ko ni buot ka bang mahilangit? Human ka mamatay. Now, so, paminaw mayo. Diyan sa Juan 14:6, unsay may gipamulong ni Ginoong Kristo. Ako mao ang dalan, ang kamatuoran, ang kinabuhi. Walay makaadto sa Amahan gawas kon pinaagi kanako. I am the way, the truth, and the life. No one comes to the Father but by me. Now, mutana ko nimo. Kinsa may makaadto sa langit? Unsa may buhaton dito sa langit? O ni mga pangutana, I know na at the back of your mind, mangutana kanini, unsa may buhaton nato dito sa langit? Katungtuan na sa langit, nahibaw ba kini sila unsay nagpangitabo din sa kalibutan? Laing pangutana, maghibal-anay batas usag-usa dito sa langit. Now, unsa ito gisulti diya sa Hebreanon 4:12 nga sagad na itong basahon yun sa di pa kita magsugod sa pagtuon sa pulong sa Diyos? The Word of God is alive and powerful, sharper than any two-edged sword, piercing even to the dividing asunder of soul and spirit, and of the joints and the marrow, and is a critic of the thoughts and intents of the heart. Hebreanon 4:12. Now, timani nga ang Diyos lamang ang makahimo sa paghukom sa mga una-una o mga tinguha sa kasing-kasing tao. Na anaayo daghang mga tao nga tuwa na sa langit, sa ito pa mga magtutuo sila, mga Kristohanon, kini sila mahibong o moingon o nganong ni amaning tawhana din his langit nga bimanako kini og dili ni siya magtutuo ug naapoy uban nga mahibong ug moingon og asa man to si so and so nga gipakaingon kung magtutuo wa man di siya dinhi. Well, unsa may gisulti sa Mateo 7:21 ngadto 23. Paminaw. Si Jesus miingon, dili ang tanan nga nagaingon nga ri kanako o Ginoo ang makasuod sa gingarian sa langit, kundili siya ra kinsa nagatuman sa kabubuton sa akong Amahan nga ana sa langit. Now, kay niya nang adlaw daghan ang magaingon nganhi kanako Ginoo o ba di ay kami magapropesiya ubos sa imong ngalan ug ubos sa imong
ngalan wa ba di ay kami magapahawa og mga demonyo ug ubos sa imo ngalan nagapamuhat man kami og daghang mga milagro. Ug unya sultihan ko kini sila sa pag-ingon og pahawa kamo gikan kanako, kamo nga magbubuhat og mga dautan, wala ako kailan ninyo. Now, yato ragong i-underline o badlisan sa ubos ang pulong dihas versikulo 22 nga nag-ingon og nianang adlaw daghan ang magaingon nga ni kanako. Unsa may but pasabot sa nianang adlaw? Unsa may but pasabot? Nibaw ko bag unsay giingon og nianang adlaw? Unsa may but pasabot gyud niya na? Ani ang tubag. Mao nay adlaw sa paghukom, Judgment Day. Siya, ang Dios, magaingon. Dili lamang kay diyutay rang mga tao ang mahibulong, kundi daghan ang mahibulong, kinsa nagadahom nga dawaton kini sila sa Dios dito sa langit, hinunua ang tinuod, isalikway kini sila pahilayo sa langit. Apan nga nung ingon man kini ini? Well, iyan lang. Simple. Kumikan kay didto man sila musod ug musulod sa sayop nga agianan sa tanang higayon. Kaya binimo, ang Biblia nagatudlo nga dunay duha ka agianan sa kinabuhi nga mosangko sa duha usab ka mga padulungan, destinations. Mao nagiingon sa Mateo 7:13 o 14. Paminaw, halapad og sayon hanggang haan nga mosangpot ngadto sa kalaglagan, distraction, og daghan ang nagasulod niini. Apan hagipot og malisod ang agianan padulong ngadto sa kinabuhi og diyutay ra ang nakakablag niini. Now, mao kini ang gipamulong ni Jesus nga dunay duha ka mga agianan o dalan ni ining kinabuhiya. Ang usa, unsa? Halapad og dako nga highway. Usa kini ka highway, dakong highway nga diin ang sangputanan ni ana. Ang sangputan gyud niya na mao ang impierno. Impierno, the lake of fire. O kasagaran sa mga tao, nag-aagi diha. Apan si Jesus miingon nga, naay-laing agianan nga padulong sa pikas niya na opposite direction. Kini hagipot og lisod pag-ayong agianan. Apan kanang mao nga dalan, mudangat didto sa langit. Ug abi nimo, labihan sa kadyutay ra nga mga tao ang nagsubay diha. Karon, unsa man nimo pag siguro nga naa ka magsubay sa usong dalan? Unsa man? Ang gusto bag highway nga mosagbot o padung sa langit o dili highway nga mosangkog impierno? Well, listen very well. Naay bagang duot sa katawhan diha sa gawas kinsa matinud-anon, they are sincere sa ilang pagtuo. They sincerely believe matinuorong nagatuo nga may langit kini sila. Matinud-anon kini sila nagasunod sa ubang mga gianan nga ilang gituhuan nga mudangat dito sa langit. Sama pananglit sa giagian sa Hinduism, Islam, Buddhism, Mormonism, Jehovah's Witness, ug daghan pang uban. Daghang nagkadaiya nga mga nagkalinlaing paagi nga ilang gituhuan ug gidahom nga makapadangat kini nila dito sa langit.
Tinuod ang ilang pagdahom. Yes, matinuoron kini sila, kinasing-kasing pagyod, apan paminaw. Bisag unsa ka sinsiro pa nimo, paminaw. Bisag unsa ka pasinsiro nimo, mahimo nga sinsiro ka sa imong pagkasayop. You can be sincerely wrong. Gusto? So, unsaon malagi nimo sa pagkasiguro nga naa ka mag-agi sa hustong dalan paingon sa langit ug dili sa highway to hell. Well, abi nimo, ang imong journey magsugod dili dito sa sunod nga kinabuhi. Ang journey o laktunon paingon ba sa langit o paingon ba sa impyerno, magsugod din hining kinabuhi. Kasabot ka. Hining kinabuhi. Anaa ka sa usa niining duha ka agianan. You are on one of two roads. Mao ka na gipamulong ni Ginoong Hesukristo ra ba? Either nga naa ka sa highway to heaven o highway to hell. Namangutana ko kanimo pag-usap. Unsa man nimo pagkaibaho nga naa lagi ka magsubay diha sa highway to heaven o agianang mo padangat nimo sa langit? Paminaw. Dunay upat ka ingnon ta signposts. Paminaw. Dunay upat ka signpost nga kinahanglang sutaon o siguroon kung bagyo ka magsunod diha sa hustong agyanan nga mo padangat nimo sa langit. Kining naasoy mga signpost nagarepresentar sa upat ka mga mainungdanong kamatuuran nga kinahanglang imong ilhon. Meaning, 4 essential truths nga imong kanatuuhan ug dawaton, dili lamang kay kutobra diha sa imong in your head, kundi diha gyud sa imong kasing-kasing, sa kardiya, matud pa sa Grigong pulong. Kana kun buot gyud kang naay adlaw nga mudangat ka sa langit o mahilangit ka. Karon unsa man iingon tag mga signpost o ingnon tag mga ilhanan o kaligunan. Ang nag-una niini mo kani, kinahanglan ang atong pagdawat o pag-ila nga anaa tay suliran sa sala. We have a sin problem. Okay? Kaya binimo, kasagaran sa mga tao, murag mulikay umuhunong sa pagpadayon sa paghisgot bahin ini. Sa gayon nga ilang makitaan ang maong ilhanan o sign, mudayon kini sila giingon di na gubuot mo hisgot pagdugang, may tungod na. Di gubuot tawgog magkasasa ko. Insulto na nako. Mo ni hinungdan nga naibagang duot sa katawhan sa dihang ilang makita kanang ilhanan o sign, mo ingon ni sila, muliso ko, I'm turning around, adto ko sa laing agianan mo agi. Apan, the fact is, paminaw, ang tinuod gyud matud pa sa Dios, kitang tanan mga makasasala. Unsa may sulti sa Roma 3:23? All have sinned and come short of the glory of God. Na, ang tanan, nagkasala o nagkabsan sa himaya sa Dios. Diha usab sa Roma 3:10 ngadto 12. Kini nagkanayon og there is none righteous, not even one. There is none who understands. There is none who seeks for God. For all have turned aside. Together they have become useless. There is none who does good. There is not even one. Unya, anaa ang climax ingnon ta, dias versikulo 23, sa ako nang gibasa nimo di padugay. Mangutana ko nimo. Pila man kahay mga tao ang matarong righteous.
Kana tuod nga pulong matarong, righteous, nagkahulugan niyo hustong pagbarog, uban sa Dios, right standing with God. Okay? Now, kinsa magyud kadtong tan-awon sa Dios ug ingno niya maayo gud ng lakiha o bayana. Zero. Wa? None. Kinat sila pa, nada. Well, paminaw pag-usab. Listen. Wala gyoy matarong. Kana pinasigad sa hingpit nga sukod sa Dios. Kasabot ka? Perfect measurement. Perfect standard ba? Naiuban nga nagkasala, labaw pa kay sa uban. Apan kitang tanan, nakasala o nakabsan lagi si Maya sa Dios. Nakabsan sa plano sa Dios alang sa atong kinabuhi. O kana mo padangat kanato ngadtos ikaduhang signpost o ilhanan numero 2 nga kinahanglan tas pag-ila sa atong pagpadong ngadto sa langit ug kini mao ang Dios wa gyoy sala. God is sinless. Na sa Habakuk 1:13. Yes, tinuod. Tinuod nga naatay suliran sa sala. We have a sin problem. Apan ang Dios wa ni bisag gamayng sala, wala. Ang pulong nga gigamit sa Biblia alang niya na mao ang pulong balaan, holy. Dili mo mino sa unom kahigayon diyas Biblia nga ang Dios nagkanayog pagbalaan kamo kay ako balaan. Be ye holy as I am holy. Kanang pulong balaan sa literal nga pagkasulti nagkahulugan og lahi, different, nahimulag, separate og labaw sa meaning above, sobra pa. Tinuod ka na nga ang Diyos lahi kay kanato, different than we are. Kasabot ka? Kita mga makasasala, ang Diyos why sala? Mo ba na nimo makita? Sa aton na lang pagtugot sa pagpakasala din sa atong tagsatag sa kinabuhi, ingon man sa mga kinabuhi sa ubang tao, kini nagpasabot og klaro nga kita mga makasasala. Gusto? Apan ang Diyos, dili sama ka natoy. Karon, mabalik ragutan dito sa versikulo 1, versikulo 13. Karon ang Diyos nagkanayon bahin sa iyang kaugalingon. Tungod kay ang inyong mga mata maputi ra pag-ayo nga mutugot og dautan. Ug dili kamo makasud-ong og kadautan uban sa pagtugot. Now ang Diyos adunay giingos in English og zero tolerance level bahin sa sala. Zero tolerance level. Meaning, dili siya makatugot bahin og sala. Ngano man? Tungod kay siya balaan lagi. Balaan ang Diyos. Wa man siya sala. Apan ang Diyos nagasangkap sa tukma gyud sa atong pagginahanglan aron kita may langit. He has exactly what we need aron nga kita siguro nga may langit. Sa dihang namatay si Kristo dito sa cross, dinhay duha ka mga mahinungdanong panghitabo, no ba? Unas tanan ang atong Ginoong Jesucristo, mo'y midawat sa silot nga angayng ipahamtang ngani kanato tungod sa atong mga kasalanan, mga utangan kitang dagko. Sa may atong ibayad, dili kita kabayad, mo ito sa Ginoong Jesucristo, mo'y may puli, aron ato bayiran taniya. Kaya abidi mo, ang Biblia nagkanayon, ang Diyos labihan sa iyang pagkabalaan, nga sa ingon niya na, dili gyud niya mahimo sa pagbutang sa kalimot ang dautan. Evil, he cannot overlook evil. Gani, dias libro ni Nahum, Kapitulo 1, versikulo 3, kini nagkanayon og ang Ginoo
dili gayud makabiya niyadtong sad-an nga dili pagasilutan. Nagadiman gyud ang Dios o hugot niyang gisugo nga silutan gayud ang sala. Kadungog ka. Nasabtan nimo na. Gikinahanglang ana ay mo bayad sa imong sala ug sa akong sala. Ug niyadtong higayon nga namatay sa Ginoong Jesucristo dito sa krus sa maingon tang lisod ipasabot nga kahimtang. Iyang gidawat ang tanan tang silot nga gipahamtang sa Dios nga kita unta ang angayng may agom. Kasabot ka? Dili kay kanara. Di lamang kay si Jesus mo'y naiagom sa tanang silot nga angay alang kanato, kundi iya pagyud ang gihagtagan sa iyang kaayo. His goodness nga dili kita angay. We don't deserve. Kay paminaw, iya pagyud kitang gihatagan og kredito o dungog uban sa iyang pagkamatarong ug may hinungdan ngang ikaduhang Korinto 5 21 nagasulti sa ingon niini, ang Dios mihimo kaniya kang Ginoong Jesucristo kinsa way labot sa sala nga sala alang sa atong dapit aron nga mamahimo kitang pagkamatarong sa Dios diha kaniya. Ibaw ka ba nga tungod kay si Ginoong Jesucristo mao man ang anak sa Dios, siya ray bugtong persona na tao nga makatuman ni ng duha ka butang. Siya lamang ang makadawat sa silot sa atong mga kasalanan, sanglit, wa man siya sala. Di na gud unta angay siyang muantos tungod sa atong mga kasalanan. Wa siya bisag magamay nga sala, wala. He was sinless. Ug siya ray kalifikado nga mupas-an sa atong silot nga angay nato. Ug siya ray bugtong persona sa kasaysayan, ingon nga anak sa Dios, kinsa na nag-iya og igong pagkamatarong aron mahilangit. Ug mao kini hinungdan ngano nga si Ginoong Jesucristo lahi ni bisan kinsang pangu ug relihiyon dinis kalibutan. Walay pangos relihiyon nga nakatuman sa mas gituman ni Ginoong Jesucristo. Ibaw ka ba nga, kasagara sa mga pangos, mga relihiyon, sa mapananglit sa Hinduismo, Islam, Buddhism, Mormonism, Jehovah's Witness, uban pa. Kini silang mga relihiyon na, paminaw, kini silang mga relihiyon na miilaman nga si Jesus usa ka maayong tao. Tinuod, nga siya usa ka bantugang propita, apan diha ra sila kutob. Kini silang tanan, paminaw ini, kini silang tanan, dili mo tuo, dili mo dawat nga si Ginoong Jesucristo anak sa Dios. Paminaw, si Ginoong Jesucristo dili makasulbad sa imong soliran sa sala hangtod mo ilaw mo tuo ka nga siya mao ang bugtong anak sa Dios kinsa maoray makapuli kanimo sa imong dapit sa paghiagom sa silot nga angay kanimo ug siya ray makahatag kanimo ug kanako niya ng pagkamatarong nga dili kita takos mudawat. Kasabot ka? Kaya binimo anay dagang mga tao ra ba nga moingon og well mudawat ko nga si Jesus usa ka maayong tao, usa siya ka moral nga magtutudlo, usa siya ka dako nga panig-ingna ni great example. Ang panampaingon nga siya Dios nga nahimong unod na di ako kaana diha, di kong tuo na. Well, naibaw kabag siya si Jesus mismo wa magahatag kanimo kapilian gikan sa pag-ingon lamang og maayong tao to siya o ilado to siya magtutudlo. Sabtani higala, sabtani. Si Jesus mismo wa maghatag ni ining mga tawana kinsa dili mutuo nga si Jesus mao nga anak sa Dios. Wa maghatag si Jesus kanila o kapilian pinaagi las pag-ingon nga siya maayong tao ug bangtugang magtutudlo.
Sanglit si Jesus mismo, mao ang imipadayag. He himself declared nga siya anak sa Dios. Siya Dios nga nahimong unod. He was God in the flesh. Paminaw. Tungod kay siya man ang anak sa Dios, because he was the Son of God, siya ug siya lamang ang makahatag kanato sa pagkamatarong nga dili kita ngayan. Dias Roma 5:1, si Pablo nagkanayon sa in English. Therefore, having been justified by faith, we have peace with God through our Lord Jesus Christ. Now, ang pulong nga justified, Bisaya, na matarong, usa ni kapulong sa pamalaod, legal word ni, nga nagkahulugan og alang sa maghuhukom sa pagbutyag to declare nga dili sadan o not guilty. Kini nagpasabot nga sa dihang imong tuuhan sa Ginoong Jesucristo ingon nga imong Ginoo maduluwas, diha sa great courtroom of heaven, ang Dios mupukpok sa gavel ug moingog way sala o dili sadan, not guilty. So gipasaylo ka sa imong mga kasalanan. Apan di man nga madawat lamang kini pinagi sa imong pagtuo lamang. Kaya nga naman, tungod kay gasa man kini sa Dios ngari kanatong mga katawan. It's a gift. Karon bisag unsang matas gasa o regalo ug di nimo dawaton o ablihan sa dili na ablihas gihatagan, wa gyud bili og hinungdan ang maong regalo hosta. Unsa may gisulti si piso 2:8-9. Kita nangaluwas dili sa grasya, nangaluwas pinagi sa grasya ug sa pagtuo. We have been saved by grace through faith. Kining maong kaluwasan dili pinagi sa inyong mga paningkamot, kay kini gasa sa Dios na dili pinaagi sa binuhatan aron walay si kinsa ang magpasigarbo. Na busa-usa kini kaunsa gasa sa Dios. Tiyaw mo na. Imo ba ka nang dawaton o sa likway? So imuha ang pagpili. Kung nahibaw kas mga resulta sa duha nga imong kapilian, kung imo ka nang dawaton pinaagi lamang sa pagtuo kang Kristo lamang, resulta kinabuhing dayon, eternal life. Apan kung imo sa likway, ang sa resulta dayon nga paghukom, eternal condemnation. Na mao na sa laktod nga pagasulti, the only way to heaven, buot kang mahilangit, tumuo ka kang Ginoong Hesus ug ikaw maluwas. Mao ka na ang bugtong paagis kaluwasan. Wala ug wala na ilain. So din hilang una kita kuto baka ito ni padayon ang uban pa mga punto sa doktrina. Kaya ampo tayo og sipyat sa sumpay ni nato ugma. With your heads bowed and with your eyes closed, atong ipahinungod kining panakop nga mga gutlo sa atong Bible study. We dedicate the closing moments of our worship service. Kay worship service man atong gibuhat to those of you who are here without the Lord Jesus Christ. Ang balang kasulatan nagapadayag, God so loved the world that He gave His only begotten Son, that everyone believing in Him may not perish but have everlasting life. For God sent not His Son into the world to condemn the world, but that the world through Him might be saved. He that believeth on Him is not condemned, but he that believeth not is condemned already, because he has not believed in the name of the only begotten Son of God. The Lord Jesus Christ had you personally in mind when He went to the cross. Ikaw ra ba ang iyang giuna-una?
He personally died for your sins and took your place in order that you might become the heir, the possessor of eternal life. And therefore, as you sit there, ining higayuna, with your eyes closed, to assure you of privacy, you have the option and the opportunity right now of making the greatest decision of life, the decision to believe in Jesus Christ. Your eternal future hangs on the balance. Your eternal future is determined by your attitude towards Jesus Christ. The issue in salvation is not sin. The issue is Christ. Because Christ died for the sins of the entire human race. Because under the biblical law of double jeopardy, man can never be tried twice for the same crime. And since Christ died for sins once, the barrier therefore is removed between man and God. And man can never be held accountable for his sins again before God. Now, the unbeliever is free to reject Christ as Savior. But if he rejects Christ as Savior, then he accepts Christ as Judge. Every member of the human race is going to encounter Jesus Christ one way or the other. He is either going to encounter Jesus Christ as Savior by believing in Him, or else he is going to encounter Jesus Christ as Judge at the great white throne judgment by his rejection of Christ as Savior. And so, in the quietness and privacy of your own soul, you have the option, the opportunity right now of making the greatest decision of life, the decision to believe in Jesus Christ. Your eternal future is determined by your attitude towards Jesus Christ. For these are written that you might believe that Jesus Christ, or Jesus is the Christ, the Son of God, and that believing you might have life through His name. Eternal life is yours at the moment you choose to believe in Jesus Christ. Therefore, believe on the Lord Jesus Christ, and thou shalt be saved. Magampo ta. Salamat, O Diyos, sa tanan nga mong nadungog nga mensahe. Salamat nga imo na kaming tubos pinagi sa imong bugtong anak. Nga kami makagamit sa among kabubuton. Muto ba kami umusalikway. Salamat sa imong pagpatinaw kanamo nini. Ang grasya, ang tanan. Dada kami pagbalik ugma din ni among Bible study aron kami makapadayon sa pagtuon sa imong balang pulong. Bani kami sa mong pagbugbuwag ng adlaw. Likay kami sa mga kabilinggan. Salamat niya mong Bible study through the YouTube under the Vic Balbido Evangelistic Ministry. Kining tanan, among ipasalamatan sa ngalan ni Ginoong Hesukristo, among bugtong manluluwas. Amen.